Mayong hapon sa mga kaigsuunan natong Bisaya sa Luzon, Visayas ug Mindanao, lakip pa mga overseas Filipino workers. Ako ang inyong igsuon ug higalang Bisaya, Communications Secretary Martin Andana. Kumusta mong tanan? Summer na pero tungod kay COVID-19 is still in the air. Kinahanglan gyapon natong dublihon ang atong pag-amping. Kasamtang mangkanselado ang atong mga travel plans with our barkada and family. Karong hapon uban ni sa Mininyo ha. Karong hapon sa Bisaya gyud sa atong Operation Tabang ang atong pagtubag sa panawagan ni Jeneline Dema Piles aron matabangan ang iyang igsuon na naparalisa tungod sa aksidente. Ato pod makauban aron iambit ang mga programa para sa mga kabatan-unan ni Barangay Subang Dako, Mandaue City, Sangguniang Kabataan Chairman Santi Lu Chavez. Maghatag usab og update sa mga natabangan sa Malasakit Center si Yusek Janji Gonzalez sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas. Ug para sa atong original Bisaya Music of the Week, makauban nato ang bandang O Karaga na finalist sa world category sa 2020 International Songwriting Competition, ISC. Puno sa serbisyo publiko, inspirasyon o good vibes ang among ihatod kaninyo karong hapon, diri lang sa Bisaya gyud na inyo pod mapaminaw sa mga Radio Mindanao Network stations, DZXL 558 Aramen Manila, DYHP 612 Aramen Cebu, DXCC 828 Aramen Cagayan de Oro, DXBC 693 Aramen Butuan, DXRS 918 Aramen Surigao. Og makita sa Aramen social media platforms, Bisaya Gyud Facebook page. Pwede sad makakontak sa Bisaya Gyud sa among hotline numbers 0947-486-0291 o 0917-848-6469. Good news sa tanan. Hatag ta og 100 pesos worth na load kini para sa pinakaunang 10 lucky winners. Napulo ka lucky winners para sa Globe subscribers ug napulo pod para sa Smart subscribers. Like, share, and message dayon. Magsugod na ta sa mga ratsyada sa balita. Take it away, Jay. Sa Region 7, isugda na sa Lakbayan sa Mandaue ang house-to-house nga papanghatag sa unang hugna sa financial assistance nga tag 4 million pesos alang sa mga senior citizens. Sa datos sa Office of the Senior Citizens Affairs sa Lakbayan, moabot og kapin 24,000 ka mga validated senior citizens ang ana sa lista nga mahatagan sa financial assistance. Ang schedule sa pagpanghatag sa unang hugna sa financial assistance nagsugod April 14, 2021. Sa Region 10, dugang na 27,000 doses sa Sinovac vaccine alang sa Northern Mindanao miabot sa Cagayan de Oro City. Si Department of Health Region 10 Regional Director Jose Lacuna Jr., kauban si DOH ARD Elenita, HMV Gamulo ug Dr. David Mendoza, City Epidemiologist Dr. Tudulfo Joselito Ratuya Jr. ug mga personahe sa COCPO ug RHPU. Misaksi sa pag-abot sa mga bakuna sa Lagindingan Airport ug dayong pagkarga niini padulong sa DOH-10 Storage Facility. Sa Region 13, gilunsad sa Butuan City ang nakasama sa pamana Regional Pre-Sona Series. Usa kini sa pagpangandam sa ikaunom ug final State of the Nation address ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte karong July 2021. Nangunay ang the Office of the Cabinet Secretariat ug Presidential Communications Operations Office sa pagpahigayon og sunod-sunod na kalihukang gitawag na Pamana sa Pagbabago kasama sa pamana Regional Pre-Sona Series. Ang Pre-Sona Series sa pagkigtambayayong sa National Economic and Development Authority ug Regional Development Councils tinguha nga mahatag ang impormasyon sa publiko sa tibok rehiyon sa mga major accomplishments sa Administrasyong Duterte ug ang mga plano pa sa nahibiling termino sa Pangulo. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Sa atong Operation Tabang tungod sa panawagan ni Jeneline Dema Piles, kabahin sa sitwasyon sa iyang igsuon na naparalisa tungod sa aksidente ni aging tuig, mibisita ang atong Bisaya Gyud team sa ilang gipuy-an sa Tongan, Valencia City, Bukidnon. Let us watch this. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!
Sa panghinaot na adunay makaibalo ug makatabang sa sitwasyon sa iyang igsuon, si Jeneline Di Mapiles, 23 anyos, gipost ang video sa iyang magulang sa Facebook. Tungod sa nag-viral niya na video, nakaabot kini sa atong dawatan ug dayon nato siyang gi-contact. Sa atong pag-contact kang Jeneline, naibaluan nato na bisan pa man nag-viral ang iyang i-post na video, pipila man ang nakisimpatya sa ilang sitwasyon, dili gyapon kini igo aron matabangan sila sa ilang kasamtangang kahimtang. Abril 4, niaging Lunes, ang Bisaya Gyud Team bitbit ang mga food packs, usa ka sakong bugas ug tambal. Giadtuan ang pamilya Di Mapiles sa Purok 4, Tungan-Tungan, Valencia City, Bukidnon. Ug didto atong nakita ang ilang sitwasyon. Natandog ang among kasing-kasing sa pagkahibalo na sukad pa diay niaging gabi ang ilang ulahing kaon. Among nakita ang kagutom sa mga bata na kung wala naabot ang atong hinabang, maggulat na pud sila sa kasava na ila pang kuwaon sa pikas bungtod na posible pang mahaon kanila ana pang gabiyo na. Dayong gisaysay ni Ronald ang hinungdan sa iyang pagkabalda. Ang trabaho na ko, harvest ug humay. Pag human, wala ni harvest, tanong na pod. Pag balik na po sa bukid. Mukha dahoy. Pag uling, nabot na po nito pikas na po sa kwan. Sa area. Nya dito po nag-uling na po mo dito niya. Dito man po ng disgrasya kay pagpasaan na sa kahoy ba. Pagpasaan ako sa kahoy niya, nagigyas ko. Kuhaan po na panubian ko. Ang kahoy. Nara sa akong baga gaypon ba. Nagbati na ko hawak mo. Yung laguto o kahawak na ko. So, pagka mga simana pa po, kaya po ko nakabati nga di na ko tindog. Binhod na tanan ba? Binhod na tanan ko. Mga gantadaghan lang yung paano nga tumi sa panan. Ngayon sila, wala naman, okay naman daw. Wala naman, maulian na daw. Pero tuwing na lang. Nagantos ang yapon sa binhod. Lisod ko kayo kay napibata ang gagmay. Isip usa ka asawa, dili usab lalim ang giagyan ni Mercy. Katog yung permeron yan kanang pagkadisgrasya. Wa. Saan man ako ni pag buhi sa kong anak nga kanang gaburos pa ko. Ngayon daghan ko guys story sa ko. Nganong magdugay man kasi mong bana nga wala naman ikahatag ano. Apan tungod sa paghigugma sa iyang bana ug iyang mga anak, kini lamang ang iyang gikuhaan og kusog. Siya man akong kalipay niya. Sa wala pa po siya na disgrasya, ihatag mo po niya tanan ang akong gusto bisan nagmay. Kay dili man makabayaran ang kalipay ko bisan pagpila na kwarta ihatag sa imo kung kumpleto lang ang pamilya mo. Sa usa ka igsuon na gustong ihatag ang tanan para sa iyang pamilya, kini ang gustong ipaabot ni Jeneline. Salamat ko nga dungog akong tungangyo na ko na natabang sa mua. Nya, salamat po kay daghan ni nainitabang, daghan ni abot sa amo ang grasya sa akong igsuon. Hinaot lang ta ko nga mapansin siya nga kanang naon tay makatabang nga maayos siya pag tambal lang unta niya para makatindog na siya. Mura man na among akong hangyo para sa akong igsuon. Kay kung dili siya makatrabaho, wala man gyapon may kung suporta lang mahurot ra man gid permente pagkaon. Kana lang akong hangyo unta sa akong nay makapansin sa iya ba mga ayon ta siya siyang tiil na makalakaw na siya. Sa panlantaw sa atong Bisaya Gyud program, atong tumong ang mahatagan og malungtaro na solusyon ang ilang gisagubang na kalisod. Sa pagkakaron, una pa lang kining lakang sa Bisaya Gyud aron matabangan ang pamilya Di Mapiles ug among panaad dili-diri matapos ang pagtabang alang kanila. Daghang salamat Bisaya Gyud. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat kang Jeneline sa iyang pag-alalay sa iyang igsuon na si Roland ug sa pamilya De Mapiles sa Valencia City, Bukidnon sa ilang pagsalig kanato sa Bisaya Gyud. Alang kanimo Roland, padayon lang sa pagsalig. Lakipan lang og pag-ampo, sigurado na bisan unsa man ang pagsulay basta Bisaya Gyud kumbati gyapon. Tutok lang mga higala. We will be right back. Sandigan ng isang malayang bansa ang kalayaan sa pamamahayag.
Kaakibat nito ang mga mamamahayag na nabubuhay ng may dignidad sa isang lipunan na pinapahalagahan ang kanilang mahalagang papel na ginagampanan. Ako po si Congresswoman Nina Tadura ng ACT-CIS Party List, ang may akda ng Media Workers Welfare Bill upang maisaayos at mapabuti ang estado ng ating mga kasamahan sa media. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Welcome back sa Bisaya Gyud. Kini inyong higala Communications Secretary Martin Andanar. Congratulations DI sa mga swerteng winners nato sa load promo last week, si Saturnina Kife, Maribel Saripa, Rodrigo Jose, Anthony Castillo ug si Ryan Serino. Mayong hapon ninyo diha. Pasalamaton ang Laing Malasakit Center beneficiary nato karong adlaw kay bisan og pandemya padayon ang tabang niini. Alang sa dugang nga detalye ania si Undersecretary sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas or OPAV Undersecretary Janji Gonzales. Mayong hapon, Yusek Janji. Daghang salamat, Sec Martin. Tungod ni ining pandemya, daghang Pilipino ang galisod. Hilapi na sa panginahanglan nga pinansyal nga masakit ang miyembro sa atong pamilya. Mapasalamaton si Cherry May Suwan nga taga Siquijor tungod kay ang iyang bana natabangan sa Malasakit Center dihang gioperahan kini ni adtong January karong tuiga. Ang bana ni Cherry nga si Glenn Suwan, 29 years old, na-admit kini sa Siquijor Provincial Hospital human mibuto ang appendix niini. Ato ang paminahon si Cherry ini sa atong OPAB staff. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Hospital man si Mr. Nimo. Ruptured appendicitis, sir. Itong na-hospital siya for pila ka adlaw, pila may bill ninyo sa hospital? Overall, sir, kay gabayad mi og sa doctor's fee 30,000 dayong sa sulod sa ospital nga mo bill 5,000 sa na napapod mi og katong sa gawas nga 15,000 sa mga gawas nga tambal. So ma'am, ang pila may na shoulder sa Malasakit Center? Mga 29,000, sir. 29,000. Nya ma'am, kaning diin man ta nakahibaw aning Malasakit Center. Kanang tungod sa desperada kaayo ba, sir, dayon daghan mi kaayong bayro no nya. Kanang pandemic, sir, wala gyud mi oy income, nagpangutan na mi ding naaman oy kanang social welfare sa sulod sa ospital, nangutan na mi mo ooy hing assist nako. Sir Bongo, magpasalamat jud ko kaayo kay tungod ana, sir, na save jud ang amuang bayranan dayon. Dako po jud kay tabang namo kay tungod sa kadako sa among bayranan nakuha-kuhaan gyud pod, sir. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Gi-shoulders Malasakit Center ang 29,000 nga bill sa bana ni Cherry May ug mapasalamaton usab kini sa atong presidente Rodrigo Duterte ug ni Senador Christopher Cuya Bongo. Sa pagkakaron, nagpabilin nga anaa sa 102 ang atong Malasakit Center sa nasod, 56 Luzon, 22 Visayas, 24 Mindanao. 102 ang total niini. Hangtod sa sunod nga higayon, gikan sa kabis kini si Yusek Janji Gonzales. Maayong hapon. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat sa imong Malasakit Center update, Undersecretary Janji Gonzales sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas. Og sa atong mga kababayan na galisod sa ilang hospital billings, pangitaa lang ang Malasakit Center Office sa mga pampublikong ospital sa tibuok nasod, ha? Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Gawas sa pagpadayon sa programa og impormasyon kabahin sa COVID-19, gihatagan pod og pagtagad sa sangguniang kabataang barangay
Subang Dako, Mandawi City. Ang uban pang issue sama na lamang sa HIV awareness, stress management, anti-illegal drug campaign o kining end of local communist armed conflict. Ug aron mahatagan pata og dugang pang mga detalye sa uban pa nilang mga programa o proyekto sa ilang barangay, atong makauban si SK Chairman Santi Lu Chavez. Maayong hapon kanimo, Santi. Maayong hapon, Sek. Maayong hapon ka na tong tanan. Pwede ba di mong i-share sa atong mga listeners o viewers ang inyong mga programa sa barangay aron matabangan po ang inyong mga kababayan na naapektuhan sa pandemya? Kitang tanan na apektuhan sa pandemya and so good sa pag-ECQ sa among syudad, sa Mandawi City. Kami, Barangay Council of Subang Dako headed by our punong barangay Kapre ni Manatad, and the SK Council, nagbuhat kami o grupo sa mga kabatanunan at mga youth volunteers to help us distribute the rice para sa atong mga constituents. O nagbuhat usab kami og mga information drive kabahin sa tips and advices of the COVID-19. And aside from that, Matag Sitio nagbuhat og checkpoint volunteers or BPAT volunteers na magbantay sa Matag Sitio kanila nga bawal ang outsiders to protect the virus. And with that, the SK Council provide the funds to supply alcohol and hygiene kits to our Purok volunteers. Tungod ra pod sa limitasyon na gipatuman sa kagamahanan na para ra usab sa kaayuhan sa publiko, unsa sad ang atong gibuhat aron mahatagan o kalingawan ang mga batan-on aron malayo sila sa stress o depression? Daghan ang mga kabatanunan karon nga stress and depressed with this pandemic, no? Daghan ang wa kay bawo kung unsaon pag-control, how to manage it because medyo lisod, no? Sa atong kabatanon naka-experience tag inyo aning na problema. And with that, we the SK Council initiate a stress management program. And I'm a stress management seminar through Zoom. And I'm so happy because I have two counselor who are registered psychometrician, and they are the one who initiate this seminar. And with that, we would help the people or the youth in our barangay nga makita nila nga naa mi SK willing nga maminaw ug mutabang kanila. And aside from that, we have also Linggo ng Kabataan. We initiate poster making contest, slogan making contest, poster making contest. And we also recognize our youth volunteers sa pagrisgo, sa pagtabang sa atong kabatanunan dinhi sa atong barangay. And we do also have firefighting training. Bisan pa man nga natay pandemya, dili nato malikayan nga naay trahedya nga maabot sa atong lugar. So busa among gitrain ang mga bata. And we have also a Share a Meal project in partnership with the Rotary Club of Cebu Port Center nga kundiin taga-semana maghatag kita og mga bugas sa Matag Sitio para sa mga kabatanunan. Karon na nga miabot na ang bakuna, unsa man ang programa sa inyong barangay o sa inyong federasyon sa Mandawi City aron maingganyo ang atong mga kabatanunan na magpabakuna kontra COVID-19 pag moabot na ang ilang higayon? It's a big challenge for us, no? Nga madali ang atong mga kabatanunan nga mapabaksin. And we're so glad because our barangay captain, which is the ABC president of Mandawi, he is the head of the vaccination. And for now, we have information drive nga unsa ka importante nga mapabaksin kita. And we're so happy because some of the SK Council from the different barangay of Mandawi, sila mismo nagpabaksin usab busa makita sa mga kabatanunan nga okay ang mapabaksin. Santi, bisan pa man pandemya, padayon gyapon ang inyong programa sa HIV awareness, anti-illegal drug campaign o kining end of local communist armed conflict. Unsa man sad ang inyong mga programa aron mabatok kini og kumusta pod ang partisipasyon sa mga batan-on sa inyong barangay?
bisan pa man nagsagubang kita ni ining problema sa pandemya, but still there are a lot of many problems na gisagubang sa atong mga kabatan-unan karon. First is the HIV. So we conducted HIV training and seminar, and at the same time, we have HIV testing for them to test and to know their status para matabangan usab namo sila. Second is we have anti-illegal drugs seminar, and we have Interpurok poster making contest on anti-illegal drugs. And for the seminar on local communist armed conflict, in partnership with the police station 2 here in Mandaue, headed by Police Captain Marvin Figueredo, we conducted seminar from different sitio with regards to this. Santi, mensahe na lamang sa mga kabatan-unan sa Barangay Subang Dako ug sa Mandaue City. My message to all of us, especially here in Mandaue and Subang Dako, let us stay safe, well-informed, and positive as we fight hand in hand for this problem. We will get through this together, and we will step closer towards a new world with a healthy humankind. Daghang salamat, Sangguniang Kabataan Barangay Subang Dako, Mandaue City Chairman Santi Lu Chavez. Mabuhay ka. Daghang salamat, Sek. Sa atong pagbalik, atong paminawon ug makauban ang bandang Oh Karaga ug ang ilang kanta na Ipanumpa Ko na nakasulo nga finalist sa world category sa 2020 International Songwriting Competition. Ang atong original Bisaya Music Featured Artist of the Week. Don't go away. We will be right back. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Ipanumpa kong ditikabian ug pagaugtan ko ang tanan. Ipanumpa kong di gyud ko mabuhi ang kinabuhi ko kanimo lang. Whoa, hey, whoa, oh, kanimo lang. Whoa, hey, whoa, oh. Saksi ang langit sa mga mata kong nadigyo kabuyon ug ang akong dughan. Ganun ay ngalan mo lang ang sangpiton. Di ko magduha-duha og di ka. Kung mahulog ka, andam kong mahulog uban. Bisan na sa tadaron nining panahon. Ipanumpa kong ditikabian ug pagahuktan ko ang tanan. Ipanumpa kong di gyud ko mabuhi ang kinabuhi ko kanimo lang. Welcome back sa Bisaya Gyud. Kini inyong higala Communication Secretary Martin Andanar. Mayong hapon diya sa mga igsuon natong mga taxi o jeepney drivers na naminaw karon sa Bisaya Gyud program. Kana bitaw na saad na saksi ang langit o yuta na dili kanya biyaan, kanang andam kanyang dupahan, dili ka pasagdan o dili ka biyaan. Kung sa Tagalog pa, wagas, tapat at dalisay na pangako. Time sa, unya na ng mga muni-muni. Tungod ang atong Bisaya music or original Bisaya music, sulod lang sad sa top 25 ang ilang kantang Ipanumpa Ko. Gawa sa 26,000 song entry sa tibuok kalibutan na the whole world. Ug kanira pod ang nag-inusarang Bisaya na kanta na nakasulod na finalist sa world category of the 2020 International Songwriting Competition. Another Bisaya pride once again ang atong featured artist karon hapon sa atong Bisaya music artist ang bandang O Karaga. Nauban sila Kenneth Corbera, lead vocalist and guitarist, Adam Corbera, backup vocalist and percussionist, ug Sherwin Fugoso,
backup vocalist and guitarist. Ug karon atong makauban si Kenneth Corvera. Mayong hapon kanimo Kenneth ug congratulations sa inyong nadaugan nga award. Ngayong hapon, Sek, and thank you. Thank you for your call. Very beautiful song, no? Ay kuang gid siya kanang mga kabatan-unan, mga kabatan-on gid ang iyang mga riff niya, ang iyang style, no? Because ang akong anak mo iyang gustong paminahon ng mga music. Pero first of all, Kenneth, I would like to again congratulate you and your band tungod kay top 25 finalists ang inyong kanta sa 2020 International Songwriting Competition. Kenneth, samtang among gipaminaw ang inyong kanta na ipanumpa ko, there is something about that song na ma-feel good nimo ang power of love. Unsa may nahimo ninyong inspiration ani o giunsa pod ni pagkasulod isip finalist sa 2020 ISC. Okay. Kani nga kanta, Sek Martin, nahimo naman ni katong 2018, 2017, no? And ang inspiration namo ani gud actually kay gugma, no? Way sukod nga gugma, way kahangturan nga gugma nga para sa pwede sa tanan, pwede sa imong hinigugma, sa imong pamilya, sa imong mga friends. In fact, sa Ginoo or gugma sa Ginoo nimo, sa imong community, sa imong nasud, no? So tanang form sa gugma mao na siya nga ipanumpa ko. It represents nga, of course, no, nagpromise ko nga magkinaunsa na ako pirmi sa ups and downs sa atong kinabuhi, na ako pirmi nga mukuyog nimo o mo kuani mo kanang di ka biyaan sa kung unsa may mahitabo nato. So mao na siya nga, in other words, dako nga gugma, way sukod nga gugma para sa tanan. So mao na nga pagkahimo na mo nga kanta na produce na mo na atong 2019, and nahimo ng part sa mo ang album nga way sukod, and mao na siya nga 2020 nag-submit me with the help of our producer ug amo ang kaning record label namo, gisubmit ang kanta sa IEC, and actually wala na mo naghihuna-huna nga the song can really makasulod, no? So mo na nga very surprising, excited kay nasud siya, and dito may naka-realize ba nga ang kanigudeng kantang binisaya di basta-basta, pang world class gid siya. Asa ba naggikan ang mga miyembro sa bandang Okaraga? Giunsa ninyo pagsugod as a band o nganong Okaraga man ang inyong napili nga pangalan? Okay, nindot na nga pangutana, Sek. Kami taga Caraga jud mi, Caraga region, Mindanao, no? So mana nga gigamit kana gid among pangalan. Pero before ng Okaraga, nagsugod mi as friends nga magjamming-jamming dito sa Marawi, MSU Marawi. Kay dito man mi nag-graduate. Ako, si Sherwin, si Adam. Si Adam is ako ang igsuon. Si Sherwin, akong classmate. Wa ko kahibalo nga classmate sa day sila ni Adam. So one day, gi-invite na ko Sherwin, sige naman mig-jamming nga na sa eskwelahan good. Invite na ko siya to visit our boarding house. Nagkita mi dito, and nakuratan mi kay ilaw po di sila Adam. So man nga sugod yun ato, sige na mig-jamming dito sa Marawi, and then that's the time nga we form a band nga lahi-lahi ng pangalan, daghan pa mig previous name sa una. Pero ang among mga ginasulat sa una gyud, dili mi hilig musuwat og Bisaya because para na mo baduy. Mani mo ang mindset sa una, but with the help of Vispap, no, ni gawas ning Vispap na contest diri sa Bisaya sa Cebu, and dito mi nakadungog nga pwede magiday makasuwat og binisaya nga moto kung ingon pang world class siya ba, nindot siya og production, nindot siya pagkasuwat. So moto nga na inspire me nga musuwat og Bisaya, ni try mig appeal aning Vispap na contest. Pag appeal na mo, nakasud ko as finalist. In fact, na-appeal ko sa top 3 sa winners. And then the following year, nakasud na po na akong manghod si Adam. And then the following year na po nakasud na po si Sherwin o ako. So meaning sa Vispap, usami sa mga pioneer nga mga members diha, may bali mga finalists o mga winners. So mo na nga ang mga producer, ang mga label nakakita sad siguro sa potential namo nga manuwat yun, kugihan yun mo suwat og kanta. So moto nga gi-form me as a band, and among pangalan sa banda sa una lahi pa man, so moto
naka-think mi nga why not mag-form ta og banda nga ma-rebrand nato, madala na to ang pangaamin, ang especially ang sound sa Mindanao. So since sound sa Mindanao man, so mana nga amo pong gidala ang O Caraga nga pangalan, kay kaning O Caraga malagi na ang Caraga represents Caraga region. Ang O actually is nagrepresent siya nga we are proud nga taga Caraga mi, nga bisan asa mi mapadung taga Caraga mi. Inana nga mo ang kuan, inana among interpretation nganon na form na siyang pangalan nga O Caraga. Mao to sek. And since usa sa mga akong kuan lugar ba akong i-recommend kanimo, Kenneth, kay daghan kaayo mga classic na mga Visayan songs, no? Because my father sings those classic Visayan songs. In fact kung dili nato i-record tong mga Visayan songs, there is danger na malimtan tong mga songs. So perhaps since you're already into it, you know, you may want to look into those classic Visayan songs. Beyond matod nila, beyond matod mo, daghan pa kaayo, Kenneth, and I know you know that. Yes, daghan pa gyud. And muna nindot po na usa nga kuan nga mabuhi sa nato to, kay ang classic songs mao sa nay nahimo gyud nga foundation sa natong tanan, bisan og mga novelty nga binisaya sad. Sa daghan kay mga Bisayang artist sa una nga ako as a taga probinsya, taga baryo, usa kada Domingo usa nas mapaminaw nako ng mga binisayang kanta nga nahimo sa nya foundation nako. But mo na ang nahimo sa amuang banda magud na mix na mo na siya ang binisaya o classic song o ang international nga modern. So mo na ang O Caraga karon, mo na siya ang mixture nga nasagol nga combine ang international modern nga sound ug ang Mindanaoan or Bisaya nga classic song. So mo na nga maka-feel ang mga listener namo ba nga unsa mura mag nakadungog na ko ning kantaha pero bag-o man. murag inana ma-confuse ang mga listener. So man nga usa nga rason nga mas naganahan pa gyud among mga listener maminaw pa gyud. So man usa na sa ato ang i-look forward nga maka-remake ta, ato nang ma-re-record ng mga karaan kay aron mabuhi sad maka-remember atong especially the young ones nga unsa kanindot ang ato ang culture pinaagi sa atong karaan nga mga kanta sad. I look forward to that, Kenneth, the day that I will see classic Bisaya music by O Caraga. Kenneth, giatangan sa inyong mga fans kung kano sa may balaan ng results sa 2020 International Songwriting Competition. Any message para sa inyong supporters o labi na sa mga padayon na nagsuporta ninyo? Okay, of course, dakong pasalamat, no? Way sukod nga pasalamat sa tanan nga ni suporta, kay sugod nga ni gawas ang result nga we are a part of the finalists. Daghan jud og nibuta ni vote na mo online, kay na may online voting ato which is nahuman atong April 8. So of course daghan kay salamat. So bisan og katong wala pa mi nakasud, daghan na jud kay ni suporta namo, and kana pa lang daan di nakabayran nga support, no? Mana nga we are very grateful nga naani nga mo ang mga listeners, ang mga fans, ang mga friends nga kanunay ni suporta, especially family. And ang karong ang result sa IEC will be this May, no? So sa ilang giingon will be early or siguro mid of May nila i-announce. So we are looking forward nga hopefully, no, makuha nato na ang grand winner. And kay of course, no, international na guna siya, so mahimo gyud nga dili lang Bisaya ang mahimong proud, but also ang tibuok Pilipinas mahimong proud ana kay usata sa nakasuhod gyud ana nga dako nga contest kanang IEC. So mana nga salamat gyud sa tanan. Isa nga pasalamat pod is a way to thank all the fans, all the friends nga nagsuporta namo. Amo anap yung ginatrabaho gyud ang amo ang next album, kay para na sa mga bag-ong kanta nga pwede nato ma-enjoy o mapaminaw o makapa-inspire pa og daghang mga tao. Please invite everyone sa inyong social media accounts or sites aron madunggan pa nila ang uban pa ninyong mga kanta. Okay, so pinakauna na ako ikuan is amo ang facebook.com/ocaraga. And ikaduha, of course, ang amo YouTube channel, no? So pangitaa lang ang O Caraga, dali ra pangitaon. Also ang amo ang Spotify,
And mapangita mi sa any music platform gyud, mapangita rami sa Twitter, sa Instagram, just search for O Caraga. And kana i-follow me, i-subscribe me kay dito may mag-post sa among mga update. So para sa sunod nga mga kanta na pod updated sa mong tanan. And more to, salamat kayo. Salamat sa suporta. Yeah. Thank you. Salamat pod O Caraga sa imo Kenneth ug sa inyong musika. Mabuhay ka. Thank you, Secretary. So kumusta na ang atong mga memories diha? Dili lang baya ni gugma-gugma na kanta ha. Ang ipanumpa ko para pod ni sa imong pamilya. Pangandoy ug gugma para sa Pilipinas. Nindot na inspirasyon para sa mga gasugod pa lang na sa pagpursigi sa inyong pangandoy wala gyoy angay kahadlukan. Tungod kay usahay ang mga naggikan sa usa ka simple o gamay nga pangandoy kung maningkamot lang gyud imo gyud ng makabot. Salamat sa O Caraga, ang atong original Bisaya music. Mga higala, diri na tapos ang inyong programang kanunay nga andam mutabang sa atong mga kaigsunan Bisaya. Dagang salamat po sa atong mga nakauban sa pamilya Dema Piles sa ilang pagsalig sa atong Operation Tabang, kang Sangguniang Kabataan Barangay Subang Dako, Mandaue City Chairman Santi Lou Chavez, kang Yusek Janji Gonzalez sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas, ug sa atong original Bisaya Music of the Week kay Kenneth sa bandang O Caraga. Magkita-kita na sadta sunod Sabado bay, diri lang sa Bisaya gyud na inyo madunggan sa DZXL 558 Aramen Manila, DYHP 612 Aramen Cebu, DXCC 828 Aramen Cagayan de Oro, DXBC 693 Aramen Butuan, DXRS 918 Aramen Surigao. Ug matan-aw sa social media platforms sa Aramen Facebook page ug sa Bisaya Gyud Facebook page. Pwede sad makontak ang Bisaya Gyud sa among hotline number 0947-486-0291, 0917-848-6469. Like, share, and message dayon. Ako ang inyong suon o higalang Bisaya Communication Secretary Martin Andanar, amping pirmi ug mag-ampo. Og magkita-kita tag-usab mga bay, diri lang sa Bisaya Gyud.